Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi pa natong panano. Kumusta? O karon atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilano no nga sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Shout out kay kaniyong tanan. Salamat kayo no sa pagsunod no sa mga sugilanon. Magikan sa amin drama at sa pag-upload no. Salamat kayo sa pagsabaybay no mga ka-followers, mga ka-listeners no. Karon di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon. Sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Ikaw, mahal ko nimo. Deep velvet nights. Kuyaw mo mabdus kang Renz. Simbak ko kadihati, uy. Makuha magsimbak ko. Gasikit naman kay mo. Ani paro na mukhaon. Sunod na, muhangyo na mong matug sa imong kwarto. Unsa? Ay nalagsiga-sigahan na imong matawa fa. Mga uyab karong panahon na. Ay, di na bago nagdignidad. Maurag yung ginahon na ang lame. Ayaw sa pag-iparihas nila, ti, uy. Ay, nangandaman lang kong daan bawa fa. Sorbay mong inahan, ako da yung sudyaan. Og hinaot sad, nga makasabot sad ka, ti, nga no ingon anak si mama. Layo gud siya. Og te, naapay mga manghod nga nagsalig na ako. Mga manghod na ako. Kay kun wa pa kaha ka, dili gid mahitabo nga isalig ko ni mama nimo, uy. Nya, unsam siya gikahadlukan siyang gisaligan, be. Nga imo man kong iyaan. Lahi manggod te, kung siya gyud mangunay. Kibaw na biya ka tong mama. Pareha sa kalahi sa kaniadto og sa karon. Unsa may nakalahi, te? Kaniadto, magunitan gani ang kamot sa usa ka dalaga sa iyang uyab. Pamayan dayon. Ha? Mao na wa fa. Pero karon, pamabdusan una ka, una pamay. Doon na pagani, kuan kanang di pagyud magpakita ang nakapamabdos. Na! Stang paita lagi. Di na ta maghisgot anak, tibi. Basta kay tumanon ko gid ang gitambag ni mama. Nga iampo ko ang among relasyon ni Renz. Diin man day ka ba eh? Nangharana na sa Wapulis tire sa pagpaminaw si mong harana nga way human-human. ganahan man sab siya. May pagkabay. Way problema sa gugma. Duna, oy. Kung sa may mong problema, Kung sugton ba ko ni Terry, nanguyab na ka ni tire? nanguyab na. Imo na siyang giingnan nga, I love you. Nga nahigugma ka niya. Wa pa, oy. Unsa? Lagi. O yung ganong, na problema ang kagsugton pa ka niya. Huwag man day ka manguyab niya. Sigihan man ako siya harana. Kanay mo harana nga, way kahumanan. Huwag pa gani ending ang imong kanta. Patabang bitaw kong Terry, di man sab siya. Bay, ayaw na ipadayon ang imong pagpanguyab ni Tere. Kay, mamalik na maghihapon ta sa ato. Unsa? Di na niya mo magkita sa Tere. Di na mahimo ba, yoy? Sumi di mahimo. Di mahimong di mi magkita si Terry. Mingaw na kaniya? Mapasmo gyud ko. Nga naman. Gut mo naman ko kung maguna-una kong Terry. Oh, kung maude na bay. Dili gugma nga mong gibati nga tong Tere. Unsa di ay bay? Kaon. Love, manuroy tara. Ha? Asa man ta manuroy? Mamili tag nindot nga beach nga mahimo na tong kaliguan. Beach? Ganun ako gang ka. Mag-outing ang inyong mga kauban sa office? Di man, Unya, ano nangagad man ka? para ko na tong duha. Kitarang duha ang maligo sa beach? Oh, Hala, ganun halaman. kitaraging duha ang maligo sa beach? Ang sama na siya eh. Kita kong duha kay uyab man ta. Si ate di ay? Kita lang duha, aron malingaw kita ba? Kulain. Ha? Sa'yo kalain. Love, mintras uyab pa ta, kinahanglang tagbaw na to nga itong kaugalingon sa pagsukuroy.
Sige na, love. Mag-beach ta, ha? Kitarang duha. Nga akong cellphone. Uy, nanawag man si Nikki. La, doon na ka siya problema. Nak, Nikki, nanawag lagi ka. Wa ko makaistorbo ni mo, ma. Ay, wa man. O, unsa di ay, doon na kay problema, day. Wa ma, uy. Smooth sailing lagid ko diri, ma. Tingalig nagaway mo si Renz. Wa, uy. Ay, wa ba yata kapogi nga manguyab, day, ha? Basta ba dili lang mausab ang imong life? Wa mong ko'y problema ni Renz, ma. Labi na ron nga, nakato na siya save sa iyang sweldo. Oh, labing maayo. Pero ma, naalong ko ipangutanan ni mo ba? Saman na. Gusto lagi ni Renz nga mag-beach me? Oh, nya, sa may problema na. Daghan man ka mo. Ang mga kaubanan man ka sa inyong trabaho ang mag-beach. Kuan, ma. Ang iyang gusto nga, kamirang duha. Unsa, nanahigon. Ingon man gud si Renz, ma, nga maayo ko nung pahimusla na mo ang pagsuroy-suroy, karon nga, wa pa may magbinyo. Kaya kung magbinyo na unya ko nung labi nagduna na may mga anak, dili na gid ko nung may makatilawan ng suroy-suroy. Like mag-beach, ma ba? Gusto man sad si Renz. Pero, Dili ka masugot, ma? ay, dili man kay dili ko musugot, no. Ang ako lang nakba. Kung kamuran duha, dool ka ay mos tentasyon. Tendasyon? Oo, kamura kong duha. Di makapatuya lang unya si Renz sa pagpangayo siyang gusto. Gusto? Ay, kanimo ni Kay, pagurya-gurya, day. Ha? Ngano bang nagdali-dali ka magsudan ng relasyon na in taon? Oy, wa man kay hikabang kaagan. Unsa man na, ma? Tudlo iragod ko, ma? Kaduha na. Kana bang, may kang muda sa mga problema, pareha sa imo rong gisumbong nako. Og labi na gyud kanang tentasyon lagi. Tentasyon? Sama pananglit sa unsa man, ma? Aguroy, imo gyung ipasulti nako. Kung di ka musulti, unsa ka man ako pagkaibaw, ma? Na, pauli dire, aron tudluan ti kaon sa angay buhaton, aron makalikay kani anang tentasyon. Dili na mahimo, ma, uy. Unsaon na lang akong trabaho din, Nak, dili ka pa mugod andam anang gugmagod. Ma, sagdi lang good. Makatod na lagi ko ini, ma. O niya, ma, unsa may imong ikatambag sa gihangyo ni Renz? Kuyaw lagi na, kuyaw. Kamura kong duha mga ligo. Na, si mahitabo kon pangapuyon mo sa pagkaligo. Mangundong, aron mo pahuway. Aguroy, di yun ninyo mada si auntie ni mo tiray, dada. Ambot lang, ma, uy. Hain man ron ang ATM card ni Renz di ay. Di anak ko. Ay, nak, naa namang gid ka sa saktong pangidaron. Unya, nahigugma mang gid ka ni Renz, unya siya sad nahigugma ni mo. Ikaw na lang mahibang mo desisyon, nak. Musugot ka, ma? Dako ang akong pagsalig ni mo. Ikaw, musalig ka ba ni Renz? Nisalig man ko niya, ma. Iyan akong napakita ang iyang pagluwas na ako. Diba, gioperahan man siya tungod kay nadunggaban siya? Og nadunggaban siya aron sa pagpanalipod na ako. Maulagi na, anak. Ikaw na, kanay mahibang mo desisyon. Ang ako lang, ayaw gyud itahan ang imong kaputli kung dili ka makasal ni Renz. Kinsay mo gikasulti, Wafang? Si mama, te. Doon na nasid kay problema? Si Renz, manggod, te. Gusto lagi mga ligo mi sa beach. Wow! Uy, kano sa man Wafang? Uy, kaya mo na ko daan akong two-piece. Maulagi na yung problema. Problema? Dili masugot si Renz nga doon na mi kauban. Doon na siya hidden agenda. Unsa? Tingali doon na siya daot ang plano. Maong dili siya gusto nga doon ay muubanin yung duha. No! Ate. Gustong book-on ni Renz ang imong pakwan. Ha? Pakwan? Yes, pakwan. Kailangan pakwan? Gusto niya book-on ang imong pakwan. Unsa mo ginang pakwan, ate? Uy, parihas man lang mong duhas, mama. Ay hala no,
Grabe asad kay nusente sa akong wafa nga nis. Ay, wa kay nagpakwan. Pakwan means your purity. Ha? Oh, ha? Wa pa jud ka kasabot, ha? O pa yun? Kine, Sharo. Kanang imong bibingka. Ha? Ha, gyapon. Bibingka, mo din ipakwanti? Ala no, oy bingka ni Jun Puhanis. Hoy, dili bingka ni Jun Puhanis umilia, ha? Kinahanglan, Day. Magpa-enroll ka una na ako balik sa kabuan, Day, wafa. Or makasabot ka sa mga kalihukan sa usa ka girlfriend. Mao din na, ti. Ay, mao, Jod. Saman, pa-enroll na ka. Ngayon lang, ti, uy. Adi ka? Hindi lang ko, ti. Ano nga? Dako mo kong pagsalig ni Renz. Bahala na. O si bahala na. Di pa tingali ko binuangan ni Renz, ti, uy. Mm. O kung iya man ang buhato na ako, dili na niya mabawi ang iyang ATM. ATM? Ha? Unsa ATM, Day? Basta, ti. Huh? Thank you sa paghatag na ko grill meaning anang pakwan, ha? Hi, Titer. Morning. Titir? Di ko titir. Titer ba? Katiter. Heh, abot ay. Abot, good ba Missing ni akong morning? Nasuko ka na ako. Nasuko ko ninyong duha sa wafa na akong nis. Ha? Ganun nasuko mo ka na mo, ti. Because you're greedy. Oh. Sabot ka? Mga dawo, mga hangul. Hangul. Ha? Te, tarong nga lang ko nung nag-storya, be. Ganong, mo na imong sulti nga rin ako, nga hangul. Nga, gusto gyud ang prangkahan ka na ko sa akong kay ubos, no? Sige. Minaw, ha? Ligo-ligo mong beach ka kamura. Nga no, toxic ko nga mahadlok mamumupauban ako. Mo din na imong nihiubsan, te. Te, kuan. First of all, First of all, wa pa gimi magkasabot sa kong love. kisa? Laba. Lab? Laba? Love? Mo man na mo tawag na eh. Oh, Sign of true love, mo good. we. O nya, enigmabdos, biyaan. Ha? Mabdos? Hayang karon diya. Nga no, ha? Wa ko'y nasabtan sa imong motibo. Ha? Motibo? Ay sigaha diya. Apa karon? Gusto yung kang mutilaw sa akong wafa nga nis? Mo kasabot ha. Ha? Hey. Waka kasagang. True love ang akong gibati ka, Nikki. Mao gani nga love ang akong gisangpit niya kay love ginako siya. Nya, nganong kamara man daw mga ligo sa beach? Nganong dere man mo magdag chaperon? Actually, Actually. wa pa gani magkasabot anate. Iskot-iskot na ba? Og ang tinuod nga rason nganong gusto ko nga kamirang duha kay aron magkailhanay gid mig maayo. This stage sa mong relationship, Ang stage pa. getting to know babaya mi. Gusto kong magkailhanay gid mig maayo. Aron kon magpakasal mi. So ito na miso sa gusa. We. Honestly, yeah. Mo yeah? gini rason. Pero kung suko ka, sige lang, di ko na lang ipadayon ang akong plano. Uy, padayon, uy. Suko man ka. Ay, padayon, uy. Uy, uy. Wala ko masuko. Wa ko masuko, ay. Walang pamas naman gutong ako acting. God, Acting? wala no. Ay! Musabot ka. Naka-award you kay Mituo man ka. Tuwagin ko. Dukan mo, Acting na dito. Unya, te. Actress. Unya, musugot na ka nga. Kamera si Love ang mag-beach. Ay, okay, Rajud ko. But remember, ayaw pug sa pagbuak ang pakwan sa akong wafang knees. Sure, gina, te. 100% sure. Naunsa ka? Love, okay na si Ate Terry nga mag-beach na nga kita rin duha. Nagkasulti mo bahin, ana? Oo, yaman kong gisudyaan. Pero ako siyang ipasabot nga kinahanglang magkailan na itagmayo. O misugot siya? Yes. O, kamo na lang pag-beach. Ano? Nagkasabot naman ka mo. Then go. Love, ayaw po luyahang akong mga plano nga giandang para sa itong relasyon. May giandam ka sa atong relasyon? Of course. Mangandam gid ko. Kay, di na tiyaw-tiyaw ang akong gibati diha nimo. I want to be with you forever for the rest of my life. Wow. Bitaw. Pakasal na lang noon ta. Unsa? Seryoso ko sa tong relasyon, love. O gusto ko nga
ikaw mo'y akong ikatupad sa tong church wedding. My God, Renz. Kasal naman ko na imong hisgutan. Gusto ka? Next month? Mapakasal na ta? Ha? Love? Ngano ka, uy? Kakuyaw gud ang imong plano. Kasal man dayon. Aron mo tuo kagad nga seryoso ko sa tong relasyon. Dali ba nimong maratol, uy? Okay na. Misugot man ka si ate nga kita ray mag-beach, di kita ray mag-beach. Tinawad? Ha? Uy, manggakos manggug ka. Limot ka na. Basta, okay na to atong beach, ha? Pilian ang beach nga dili layo ha. Pero, kanang amazing. Og dili daling mawa sa tunguna-huna ang mga memories. Ha? Mag-beach sila si Renz ug Nikki? Oh, lagi. Ha, kanindot nila ay mag-beach. Ako ano? Kanus aka maka-beach with my O-A-O. Tana. Ha? Asa? Mag-beach tang duha. Lumba tag lumos. Koy, di koy. Saba ka diya ay. Di koy. Mag-beach ganita aron malingaw niya magisgot na noong kaglumos. Hoy, ikaw lang uroy. Asa mo sad ta mag-beach? Ikaw ba lagpas kay ikaw? Lagpasa gyud. Ngano gutang mangutana man ka? Ngano, do na kay money nga i-book sa beach, ha? Do na kay car? Sayon ra na. Ha? Sayon. Mangita tag aquarium nga dako. Ug adta ra mga ligo. Aquarium. Klaro pang beach, di ba? Gaba di ay, daghan pa mo sa inyo. Tiray, kabuhi ko. Ay! Unsa tong ingon mo, Gab? Unsa man gi Alzheimer na ka? Bag-o pa gani kog nag-ingon nga mag-beach sila si Nikki ug Renz? Bida. Sakita gud. Bida, uy. Bida, giroy. Di man ko kapugong sa kahinugon. Ano kang, di man ako'y gihigog mananiki. Not compatible. Unsa? In English to bay ha? Palit itong bino, be. Ha? Gusto kong makatuhog na yun. Sige na. Mahadlok man kong mahubog bay. Gusto kong mahubog. Pagpalit itong bino. Be, bino imo. Ice cream ako ha? Ay manang, manawag gani ka no? Kung maadyo dayon ko. Nga naman? Ako na sa imong sudyaan kung doon na kay wa magustuhis gibuhat sa imong anak Derwy. Nahibaw ka babae sa pag-beach nilang Nikki o Renz? Ay nahibaw oy kay gisultihan kong Nikki. What about it manang? Niya, misugot ka, Tere. Kay nananggi day si Nikki na ako. Pero nahibaw ka. O nahibaw kay iya man kong gisultihan. Wani mo siya pugni? Hala no? Ngano ako masyang pugngan, nga wa malagi siya mananghid. Si Renz magani mi pasabot na ako. Nganong sila ray mag-beach ug ako'y labot. Ngano wa man yung taon ka mamugos? Oy, aron makauban ka nila. Ay, ikaw ba the way sa akong dapit man nang? Ikaw ba the way, oh? Wala gi mananghid ang wafa na akong nis. Oy, si Renz magani mitugaan ako nga actually ko no, dili pa confirm ang ilang pag-beach. Pero wala ko'y mahems, kay nagsabot naman sila. Uy, maminyo manghag sa'yo si Nikki. Pasalamat yun manang kung pakaslan siya. Unsa? Let's cross our fingers when we magmarcha na ta paingon sa altar sa simbahan. Salamat nga, niya ka din eh. Ngano? Imo na gidaas ni Nikki sa sinihan. Niya karon, imo na siyang dadon nga mag-beach. Ano sa malabat mo? Dako kog labot. Kaya nahigugma ko na Nikki. O niya, ikaw ba iyang gipili? Swerte ka. Pero may masayod ka. Nga ayaw yun binuangis Nikki. Ayaw siya pasipad eh. Ayaw kong bahari, ha? Kung mamabdos gani si Nikki, niya imo siyang biyaan. Ipaniguro na ko nimo nga ako siyang sauon ug ihatag ang akong nganog bansagon ngadto niya ug sa iyang anak. Oh. Tawa
Walang ko ni mo, ibisag lagot ko. Pilib ko ni mo na. Pero Jorin, di na mahitabo. Kay kung unsa ka mahal ni mo nga akong uyab, doble ang akong gibati nga to niya. Ayaw ginusiki ang gugma ni Niki. Ayaw gyud siya pasipad eh. Gabi hasad mo ng meeting. Naunsa ka, Dolpo? Ano man? Sobrang kay mong pagsali ka ng Renz. Daliman ka. Mag-beach sila nga, sila ng duwas Niki. Nya, sa may problema. Aw. Di man kami may dunay problema nang. Ikaw raman unya. Ha? Kaya nga naman po. Ano man? Kumabaptos na nas Niki. Nganong ka mo may maproblema di ay ana, uy? Dilig lagi kami may problema anak nang. Ikaw man good. Ug maluoy kay minimo. Singan? Namaluoy mo ko na mo? Ano mo mablos Niki? Ano mahimong ghost project ni Renz? Luoy kayo ka. Hala, ngano lagi ka mo may maproblema yung taon ana, uy, Dolpo? Dili lagi kami mo problema nang. Ikaw man good. Hmm? Umano kay ba minimo? Lala, kulkuro ba ka, ha? Kayo ba nimong liktan? Hoy, Dolpo, wako makinanglaan sa inyo kaluoy, ha? Dako na akong anak. Bright. Busa, mahimo na siya mo desisyon alang sa ikaw galingon. Nakasabot ka, Dolpo. Ikaw gunong. Maayo magunta kung si Bay Jorin pa'y gipili ni Niki. Kay wagit, kulpa nang. Last na lang yun ka sa imong kamahilabtan nun, Dolpo, ha? Last na lang yun. Wa ba yun ko manghilabot sa imong kinabuhi? Bahala ka na eh. Sige lang. Aris ako. Musa pa ba ni pagpanghilabot sa kalihukan sa akong anak dito syudad? Mag-abot na gyud sa barangay, Dolpo! Ayay, di bagting ang akong cellphone. Ay, kuyawan naman yung kung mabagting ng akong cellphone. Ay, piling na ako, no? Doon na sa kusain eh. Oh, no! Nganong hinaga naman kayo ko ron? Si Manang maganing nanawag. Agay. Naay na sa ni-interview. Ako na nang tubagon. Ay, kay manuyor ba dahil nagdi tubagon? Manang! Teray, Ops, murag nilubad man. nalo pang mahibaw man dahil na sila diha kung usay buhaton ni Niki og ni Renz. Ha? Makalagot. Giduol lang yun ko ni Dolpo, aron sudyaan, ngalong misugot ko nung nga magbit sila si Niki og Renz kasi sila nandoha. Ha? Manigibuhat ni Dolpo? Giduol lagi ko. Kung maunang si Dolpo mo ay miduol ni mo, definitely. Dili gid ako mo ay mimarites anang Dolpo. Di man inon ko mo tuo nga kinanabi ba? Ay, thank you, Lord. Pero ang iyang kasayuran, diha gyud na magagikan nimo. Tuan sad. Ako na sa nakahimo sa krimen. Dili man dahil ko nung mahibaw na sa Dolpo be. Den, Ay, abot lang niyo. Basta, dili ginagikan na ako, no? Kalayo rago namong duha. tingalig na isgutan ni Musgab ha, og nanawag sa dayon ang karaho ditong Dolpo. Kung mauna siya, ayaw tan ko pasangin li. Madlong na biya ko mutubag sa lipunuha, labi na gyud ikay manawag. Pero nagkasulti yung Musgab nga mag-beach sila si Renz og Niki. Nagaisgot ni. Pero dili man si Dolpo nga akong giatubang. Sigaw man in town man ang, oy. Ala. Hello? Hello? Aguroy. Gipangan ko ni Manang sa cellphone. Gagawin, Miss Jory. Ha? Nga naman? Gibaharan ko. Unsa may ang gibahad? Juan, kon mapamablusan ka kuno nako, unya biyaan ti ka. Siya gud kuno dayon mo saot nimo. Uy, unsa gyud pagtuon niya nako? Bola? Butlan niya. Tita. Wa pa ko maglikay nga magkagubot ni. Ako magid siya tubayan ba? Renz, may posibilidad ka ang matinuod ang gibahad ni Jorin? Doon na ka, ha, Renz? Mituo ka ni Jorin? Ikaw may akong tuhuan.
Mao ginaya akong nabiliban sa akong love, eh. Kiss ko sa akong love. Mitoo ko nimo, kay dali ba ako makasakop nimo kung nagatik-atik ra ka. Hinahinay na ba akong nakaila sa imong pagkatao, Renz? Ha? Tinood ka? Yes. Mayo noon. Ikaw ra gid ang bugtong binuhat nga akong higugmaon, love. Og promise, ikaw usab ang buhaton ko inahan sa akong mga anak. Basta kay, dili gid nimo bukon ang pakwan kung dili pa ta makasal, ha? Love, promise me ba? Ayoko katawig ko. Uy, promise. Di tagid ka binuangan. Ikaw ra gid ang akong dadon sa altar sa kaminyoan. Corny, no? Si Corny. Kuan ka ng altar sa kaminyoon. Alaw mo ng Bisaya, ah? Imong tinudon? Oh, yeah, of course. Karon na ba? Si karon na ba? Ako inon sila sa mga magpabanga. Mamay sa inyo. Dili ko, uy. O pagani na ako ma-enjoy ang akong pag-girlfriend diha nimo. Okay ra ba yun ko? Pero, hinoon, mas nindot yun ang mag-enjoy sa atas atong pagka-boyfriend o girlfriend. Busuro yung kitag maayo, love, kay kung makasal na tao niya, doon na tayo mga anak, na di na kita makasuroy sa lugar nga gusto na tong suruyan. Kay magsige na matag budget. Unya, doon na pag tayo mga anak. Okay naman sa tingali ang imong mga plano, love. Pero, dili lang gyud ko makagastog dako, ha? Kay kibaw na ka. Doon na pa ko'y duha ka manghod nga gipa-eskwela. Magtigom sa kong maayo, love. Aron di ka gid magmahay, nganong ako'y gipili nimo. Hoy, Ako yung gitawgan kabuhi ko. tawagan ka, buhi. Dol diri. Ngano man, imo na kong sugton. Pwe, kaluod ni mong nguyong-nguyuha ka. Grabe sa nimong panaway na ako, Teroy. Tinuod man sad. Kung tinuod, nganong miduol man ka din, eh? Aron man unja. Ha? Unsa may mong isudya nako? Ang imong pagkatabian. Hala ha? Kanus alang ko nahimong marites. Gab paghihapon ang akong ngan. Gab ko ang forever mangharana nimo. Hoy, ayaw nagipakita sa amo, ha? Kay ikaw nalay mo anhi. Kalaard! Anhion yun, teka? Karon di ay, mi anhi man ka. Okay, manudya lagi ko nimo. Uy. Mulugwa man din imong kalimutaw, no? Kumasuko ka. Sa? Pero bisag bibudlat imong mata, guwapa lang Japon ka. Oh, tinuod ka ngoy. Tinuod. More pa. Napay more. Hoy, di pa kumadaan na imuhang pa-cute-cute, ha? Kinsay na nabi nga dumdulpo nga mag-beach sila si Renz og si Nikki. Ako? Daan pa lagi gid ko. Naamong lagi ko sa imong katabian. Chismoso. Hoy, ay nagyug ato sa amo, ha? Ngano di ay kabuhi ko? Duol lago diri, ngoy. Dali ra, dali. Ngano man. Duol dayon. Kung moingon kang imo kong hagkan, duol dayon ko. Oo, hagkanti ka, dali. Duol dayon. Way bawi ay ha? Wa. Ay! Hoy, maggugay! Hoy, naman! Nairipis! Pero, unsa man kitabua nga imo magikiha si Gabs barangay? Bastos? Ngano iya man kong gigakos? Imo masab kuno siyang gipaduol. Oh, kinaglagot naman ko. Unsa may imong gikalagutan? Nganong iya man yung gitug-anan si Dulpo sa ilang beach ni Renz o sa wafa na kong niece. Ako na lang hinoy gusto dyan ni Manang. Ay, gamay raman ang butaang ater. Pero ang imong kiha ni Baygab, kay rape? Di day pwede. Ikaw rin makaluwas at tunguyo-nguyo. Ha? Nganong naapil man ko? Iya man kang amo. So, di yung ka mo sugot nga mapriso siya. O, unsa man siya ako ikatabang? Manguyab ka na ako. Unsa? Ikaw ragay makaluwas niya, Joren.
Or else, mapriso ang nguyong-nguyong. Ipapreso lang na siya, oy! Hoy! Hoy, Joren, asa ko, oy! Dili mo na ba na imong paisano? Joren! Bay, unsa may nahitabo sa imong pagpanghangyo ni Tiray? Papreso na lang, bay. Ha? Nagpapresyo sang kanahan. Nagpadugang sa pusta. Mapriso di ay ko ini, bay? Mapreso gyud ka. Kaya di man siya makiksabot na ko. Igo ramon taon na ko siyang gigakos. Rape na di ay na? Stilan ka, eh. Nganong imo mo siyang gigakos lang? Imo ang tatong gidumog. Gilips to lips. Unsa? Puslan man nga. Rape di ay ang kiha ni mo. Di, imo lang gyud siyang gi-rape. Mapriso ko? Kaya ipapreso ang gyud kang Tiray. Ay, bay. Dugang-dugang man taong kas kong problema, oy. Kutob lang ba ako karong buwan na? O mubalik na ko sa ato? Bida. Igo ragyog kong mibalita ni Dolpo nga mag-beach si Nikki o si Renz. Na-issue gyud dayon. Mapriso na noon ko. Sinikin lay doon lakaw. Unya, patabang. Mapatuo ka si Tiray sa iyang pag-umangkon? Ay, suway lang. Wa gyud siya mada sa imong hangyo, bay? Kuya usab iyang deal. Deal? Kanang deal or no deal? Mauna. Unsa man sa iyang deal? Ngay. Isibog ko nun niya iyang kiha ni mo kung ako siyang uyabon. Ay, atay. Uy, Gab, ngano ni amang ka? Ikaw gyud akong tuyo, Nix. Gab! Oh, ano niya mo ka? Doon na lagi ko'y tuyo ni Nikki. Dali. Maglingkod ta diri. Ari na lang ta sa refreshment parlor aron magkasulti gyud ang maayo. Oh, gigiha ka ni Ate Terry? Lagi? Uri, pagyud. Oh, Unsa? Uy, doon na di ay nanghitabo sa amo samtang wa ko? Di man good rape, Nix. Wa man ako siya rape pa. una, ganong gigiham ka niya, Grape? Unsam na imong gibuhat ni Ate Terry, Gab? Ako ram gud siyang gigakos. O unsa? Iya man kong gipaduol. Di, abi na kong mauna to. Nga iya man kong paduolon kay magpagakos yan ako. Nangayo gud ko niyag sorry. Kadiyot ha. Sugda ko no sa sinugdanan ang imong pagsugilon. Aron makasabot. O sa mayatong panagsultihan, Wafa. Ni ato kag barangay te? Nagpatabang ka sa nguyo-nguyo ni mo? Te, kalma lang, kalma. Wabi ka suko ang akong tuno ha. Nangutan na ragyo ko nimo. Tuga-tuga siya pasipa na ko. Nya mahadlok na siya. Iya lang ang tanang panghangyo. May lain di ang gihangyo si Gab. Si Joren. Dili si Joren? Oh, yeah, dinhi. Og ako siyang giingnan nga isibog ko lang kuno ang akong kihabatok ni Gab kon uyabon kong Joren. Unsa? Naunsa na sa nimong iyaan diha ni Ke? Laliman ka, ma? Mi adto sa barangay. O gikiha grape si Gab. Unsa? Ikaw ra ko ipasabot ning ate, Mabi. Ikaw good? Kidigid maminaw na ako, ma. Ang iyarag yung kasuko mo ipatigbabaw. Tempa, ngano naingon man siya ana oy. Unsa man sa gibuhat ni Gab nga nakapaturok sa sungay sa imong iyaan? Ha? Hangtod ka man nang? Mangilabot sad sa akong desisyon? Oy, Tere, pakauwaw mo lang ng imong gibuhat. Usay pagkauwaw. Gigakos kog kalit man nang. Porti na kong koganga. Unya dili lang ko mo take action. Ay, gigakos naman kaka. Wa man kakakuan na. Usay ko nang. Yaya si Tere, uy, iya pag yung ipaklarek. Ay kinahanglang yung maklarex man nang. Ikaw ba yung nakaingon ini? Unsa? Uy, alam no? Nganong ako good tayo nakaingon ana, Tere? Imo ba kong gisudyang? Nga, gipanabi gyud ang pag-beach nila ni Nikki ug Renz. Tere, gamay ramang gikan ng butangan, no?
Has lagi maayo ba pasayloon na ni Musgab? Dili mahimo. Pero dako intawong kaso ang imong gipasangil ni Gab. Mahimong katawaan ka. Kung wa kay ikapamatuod anang rape. Balan no! Basta ipadayon gini nako. Mahupay lang ang akong kalagot ni Gab kung musugot si Joren sa akong kondisyon. Kondisyon? Nga oyabon kong Joren. Meow, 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 meow. Mao din ang isog ka. Kay doon na ka diya gisaligang kondisyon. Unya, di ka mauwawan og samot ana tungod sa imong kondisyon. Laoy puyo di atiri. Uy, nakasiguro ko nga dili masugot si Joren. Kadili ba sa mumualalay na ako? Unsa? Ganun sa pamagiday ko ini makauyam. Unsa man te? Nahayagan na imong huna-huna? Wa mo'y pakialam na ko, oy. Hala, ti, uy, nga nugot intawong wa man. Kana man kong kaso, ti, hasol kaayo na. Unya, mangita pa kag abogado, ana. Asa man unya kay kabayad sa abogado? Ang ako na ang sweldo. Jesus, ginoo ko nimo, te. Pila naman intaw na imong sweldo, uy. Pilam di pangayon sa abogado. Dako, gid na, te, kay ikaw may kihante. Pila lagang dako, Kuan, sa akong nasayran, pangayuan yung kagdaon, ana, 50,000. OMG! OMG mo lang? Unya, te, asa man taan ang kwartaha nga gamay ramang kag sweldo? Ako, gamay ra sa kog sweldo. Di sa ko maka-afford, ana. Ay, di ba sa gumubutabang og hangyo ni Joren ay nga musugot na lang sa akong kondisyon? Unsa ganito imong kondisyon? Nga iya lagi kong uyabon. Ni, isura sa dana, ti, uy. Ingon siya. Anong lisod man, wafa. Makahatag pa bang kuniyag anak kay mo kung bati pa man ko. Lisod lagi, ti. Lisod. Kay wa masad yung may gusto mo tabang nako. Ayaw ko pagsulti, ana, ti. Iyaan gud ti ka. Mahal ti ka. Busa, dili mahitabong dili ka nako tabangan, uy. Pero, te, nag-involve naman gud na gugma, te. Maunang lisod yun. Di mo gusto malipay ko. Te, kadiyot lang. Te, ayaw ko biyai, uy. Uy, why are you here? Karon ang inyong atubang ni Gab sa barangay, di ba? And, what about it? Oh, gianhit lang ka. Karon kung ganahan ka, magkuyog ta paingo sa barangay. What? Kung saman, kanaray mo isulo paingo sa barangay? Oh, nganong concern man ka? Oh, naluoy lang ko na inyong duha ni Gab. Narugutang maluoy man ka? Tere, dako biya naggasto ka ng kaso. Mahal ka ron ng abogado. Anha ka pa patya sa acceptance fee. O mubayad ka pa sa abogado kada hearing. Saan yung tanan ni Gab? Tungol mo sa dakong kugma ni Gab diha nimo. Unya, ewa mo ko baka gusto niya, be? Kinsa man gid imong gusto? Ikaw! Nala, ako magyud ka ha, di. Ako. Okay na ka sa akong kondisyon? Kita na, Joren! Sunda ang lain pang sumpay ng sugilanon na sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Ikaw ang halali mo. Palyagday ko na og subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagpananayon, pagpanginaw.